Patay ang usa ka lalaki negosyante ug manukan human kini gipusil samtang natulog sa iyang farmhouse sa Malungon, Sarangani. Dead on the spot ang 49 anyos nga lalaki human kini gipusil samtang natulog sa iyang farmhouse sa Barangay Malandag sa Malungon, Sarangani Domingo sa gabii. Ang biktima usa ka negosyante ug manukan nga taga Pulumulok, South Cotabato. Matud sa Malungon Police, una ang panghitabo, nakamata ang asawa sa biktima gumikan sa mga usig sa iro. Gipukaw niini ang biktima apan wala kini nakamata. Busag giablihan sa asawa ang pultahan aron susihon. Taud-taod, duha ka mga lalaking sospek nga nakasuot og itom nga jacket ug nakabonet ang pugsanon nga misulod sa balay. Hangtod nga nakadungog na lang ang asawa ug mga buto sa armas. Giling misibat ang mga sospek ug didto na niini nakita ang bana nga nagkadugo na. Na-recover sa crime scene ang pipila ka basiyo sa bala sa kalibre 45 nga pusil. Ginasuta pa sa PNP ang motibo sa krimen, lakip na ang ilhanan sa mga sospek. Padayon ang investigasyon sa PNP, ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima.